Good morning guys. Nana ko sa school. Magkuwal pa kong ma'am kaya pas ma'am. Ang binuutan ha. Hmm. Maminaw kay arong ma-perfect sa test. Nanam siguro diyang ma'am. Macam mong gibawon? Kataon. Hindi pa yung tato. Hinay sa kagtingag be. Mas mama. Labay na. Pilay adlaw do? Pilay adlaw? Nay! 450 ko nung adlaw, Nay! Gisiminto bitaw dari kay magkuan, magbaha. Nilawom na. 450 ko nung adlaw dodo, Nay! 450. Utangan sa alaman. Kinaraban na, ano? Bandalan ni na, ha? Nay, bandalan. Hi guys! Dami kajakit na mi kay Arimi Padong sa kamutuhan kay mga hoy miss ang angkul dodo do. Angkul raman kay tiguang na ba? Dia day kuya Neliana. Ya. Bitaw. Romeo karup ko kita Romeo. Si karitong hospital tatay. Dari miss ibabaw guys mga hoy mi. Naano lagi karaw dani nabot magkaraw dani. Wait. Paluma ka. La. Ako, kaya ni na ha. Aduh, guwang na ni. Guwang na. Lami, raba na. Pagguwangin sa sakto, guwang pa na. Unhan kas, kurimaw. Lami na, karamasin. Pero kasipi. Hanito Anan, ligid lagi smagol. Hinog na, haba? Ay, to hinog to Tigong magliso. Tidagang hinog to Nagpajama ang takabingbing. Siya, kahoy kakao. Bugtok bitaw na. Nabitaw na ibasaw da. Kagaba jud. Hangat. Wala may kahoy. O di kahoy man eh. Bahala gugagmay. Panabi da bingbing. Tabi. Balik ka dati. Ano karog pandag? Paak mo karog hasin ba? Ang layo na nang narating natin. Hindi na tayo. Ha? Viral ang ganir. 1.5 million views mo kanon. Ag-i-caption ba ay ko ligid. Grabe po ning lamu ka daw. Purot lagang ala. Pajama. Purot lagang dugo. Kautot. Babae dyan ang adoy. Ako na rin natin. Ha? Dito, sorry. Ay.
Gilamok ang atong news, no? Atong news, gilamok. Lagi dang naong, ibusuan mo siguro kaping. Nakuan. Nung tiktok si kakaho dyan. Gani na rin yun. Dang naong do. Nagluluha ko. Wala kag sa piring. Ano man? Okay. Mga intina, imong kaligo. Naligo na ko pa. Gani ng buntag. Ligo ka duha. Samo. Insa man ning kuana. Hani ning kaho dado. Ni agbungag makaon pa niya. Muwa-muwa. Tabi. Unsa ka ni siya? Grabe paglamok eh. Sana all kusgan. Uli na me. Dapada bingbing kakawat og saging. Oh. Likod na na. Namday mga patay dari na may kurinti. Aray. Uy, naulit na dami guys. Karaping kadung singot ko na. Nangadyo sa mga panghutan ng libot me kay tagsa na kadoy patay. Sa daday kuanda patula gitagaan pa mi sa mga silingan. Naday nagpada guys. Salamat kadyo ni mo ma'am gikan ni Ma'am Secret. Ma'am Secret ko rin diyang ipakuan di siya magpa-mention. Nay kang ilatatay ginagmayar ko no pero kinasing-kasing dya para pud sa sobre ni Lixian kay kamay pehang na tigom kay ag uban naging sobre mauwa ko mo hatag sa uban kay balibad mag uban bala ginagmay basta kay kinasing-kasing nga paghatag ba. Salamat kadto nimo Ma'am Secret, more blessings pa ug God bless ug amping mo da kanunay sa ni Sir. Day patula na tulo ni kabuok ag isa gilawoy na gisid-an mo sa paniudto gi parisan og kamugay og karabantos. Gihangat ko. Grabe paglamok mo bitaw mga hoy mag-jacket ug pagpajama jud kay grabe mo kib-kib ag lamok. Kare may dabong pa kare murag dabong pa man siguro pud ni. Ang dako ano. Balik na pag-adjust, basketballan ka pamahuman itong mga gikuan dito. Huwag pa din mataod, kay kuwang ugamit sila, way welding. Nung huwam pa, bawag nakahuwam na ba? Tag sa kasako, may kadudo, kagdaghan to diyang nada, kahoy. Kaya basig mo uwa na po, nawa na pa ikasunod. Isarong na ngatsing? Naligo na ka? Paway sa tataad kayo makuha pa kong liksi. Kay? Kuya, pahuway gligo na po. Unsa ka ito ang nakitaan? Kaya kasi rin kaila dito. At ang naghanam ka bunga nga puwa. Lamin tatog makaan pa to. Hindi kaya di man. Nami nakita nakuha ang saging na tos babaw, walang guwangan na kaadyo. Halos ibabaw sa mga bahay. Aglak sa puti, dahil wala na nga hali na. Nagbilin mig pardari, nagbilin sa tiyali kay para magkakaandong mahinog na. Lami mo ko ito, isa na sarip, kaya kalami, hambloy ka diba na mag-chocolate. Paway sa ko karidit guys kay kuha po kong liksi. Anong lamian nagkalabo.
Di sa nikwaan ha. Kay na makalas. Na wala may dahon lagi mong kuando. Pastilan rodi. Tagkuan da limon pila naman ni kabuk bunga. Sa 2, 3, 4, 5 na raman. Malbiri. Dagang bunga na. Naman akong sundong liksian guys, dako sa likod. Nabuhi na gapog pasyon pero mo man diyan punuan. Amo nang gikuana na mo ag pasyon kay mga aghas lagi simba ko jagnay has magpudyo. Dalagbago dia. Ari na pugos buwak kay ganahan ko magtan-o ring buwak. Kumana ko panghinlos kwarto dari na pugos kabuwakan magtan-aw. Unsa kaning buwaka? Kusog ngun taas sa gipang puungan na. Yara gross. Duha na. Dahil katulong mo bukad na pa ni sila. Kare kay dubli. Malbiri kanalain magkuan. Nga ito man. Inog naman siguro ning biyabasa. Na pwede ah. Lami ning natay mga tanom sa natad kay makawag stress tanawon. Umi agbuwak nice jud ka buwak tanawon guys oh. Salamat day kaajo ni ma'am. Agi janggi chat ngayon nga di ko no magpa-mention. Ma'am secret ra kuno iingon. Salamat kaajo nimo ma'am sa imong gipada. Ugma na to na makuha puhon kay hapon naman. Hala namuwak na. Nay. Namuwak na nay. Namuwak na. Agkaring dang murag ipil-ipil. Di ha? Lagi. Wa para man ni si janing bekad. Di apod. Tanak raman si janay no. No. Dapat dia. Tanawa na tagbubukad ba na? Namatay lagi ni nay. Ha? Namatay ug mo di ija. Matay na. Unsa ka ni siya mubukad ba ka ni ug mara na ija? Oo, kasi mabukdag ko na. Dapat dia. Ano ganit bang buwak na? Udahon pa man na kaha buwak na jud ni. No. Buwak na gaya. Lamin tani kato napatag panindani nato bakilid man. Hilak mo kanay. May di dahil tanawan ng buwak ka no. Kaysa katong kato. Utot-utot. Kasi nga dito. Mari ka mani utur, isa man kani utur. Ano mo sa daradoy? Manok? Naol manok-manok. Nay manok dagi. Dakep. Pabo day. Pabo. Pabuad-buad. Ganun ko magtanaw sa buwak. Mag-assignment sa Minliksi guys kay hapon na.